Uy, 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 uy. Lap! Ang gabi, Lap! Oo, may gabi eh. Sumay na kamayo ng gabi eh. Maayo, kaya na ka. Nga nang maayong gabi eh. Ano karoon naman ka? Sige ka sa trabaho. Uy, sa baga, uy! Nag-sideline ko trabaho ko. Gutom ko. Bukali ko. Sideline, trabaho. Ang sarap lang, sideline ni mo. Ay, trabaho. Magsigil ko. Yaw, uy. Kalagot, bagi ko ni mo. Kamasaligan. Ngay, kukari ko. Ay, gutom ko. Oh. Kaon. Sobra naman nung kakapungkod noon. Ano kini yung ayatan mo tinggal ko? Ano? Kutsara tinidor. Kana, na pinggan kutsara. Palabusog ka, di na matunaw. Isog mo ka, uy. Maayong gabi, usulti ni mo. Dapat maayong maghukad tani. Hukari ko. Kana. Usap, bro. Kika ka sa imong trabaho, wala lagi ka dapat itong sudan. Kaisog mo ka, uy. Musok ko sa pagkatong naitabo ng kumari. Alam nga, nasakpang kita mo sa sulon. Luyan mo ko ni mo. Luyan. Kukuadra. Kinwala na rin kung salig ni mo. Eh, salig lang. Kung malalaki, loyal, magutanan ko sa magkay. Ay, lagi kong sa muka. Ewa pa, nawala din kong kalagot ni mo. Kaisog to kikaroon niya. Kamu mga lalaki, di mo masaligan. Di basta walang niyong asawa. Panang diskarte, hatag ninyo. Ay, pagkutang lalaki. Eh, sila na ako. Loyal mo ko. Kung sa muka diya. Lagot ko. Dito sa sulot. Buhi ko ba? Susunod ko sa kwarto. Sa kwarto. Manay, wani mo. Samok ko, doy. Lami alap, uy. Dugay kita na human na ba? Ay, gano'n sa pa-drive. Max ako sa Ay, mag-iinom lap. Lami lagi to kaayo. Dugay kita na human lap. Kung na kong ganahan. Ay, gano'n ko pagkaon. Dali, ram kastoryahon di ay. Uy, nanaliandam di ay pagkaon. Kita ko parang naman pagkaon di ay. Langan, naman ko mag-iandam ni mo lap. Uy. Sakit kayo kung bakang. Lang, ano kung ganahan. Susunod. Wala yung ganahan mo. Gusto mo pumalit. Lipay ko ay kulam. Ano man dito yung imnon lap no? Nabi itong Drive Max capsule. Kagkantaang asawa. Nalangga na kayo ko sa asawa. Hindi nga nagkanahan sa asawa. Nagkanang pagkaon di ay. Ako pagkaong gihanda ni mo. Gipistingan ra taga. Ina nato may kuwang di ay. Grabe. Gusto ko drive. Pina-full akong drive. Mato gitawag ang Drive Max. Usbo na to lab ha. Ano ni mo gidalag ina? Maning ginom. Mao din na. Maning ginom. Tubig. Kaon. Kawan na. Usba na to ra mo andar ako lang dugay-dugay. Sige. Kami ajud. Lipay kay kulang. Tatagal tuod. Tatagal ka ba? Sa dry max. Og paring sa coffee mix. Ano? Akala ko yung gwapo doon. Wala po sige na kaon na lang. Kwarta na. Kangkaan lagi ka. Sa kamay kaya yan eh. Gagag. What's up, mga pare? Si Victor Sakatan. Huwag ako si Impigan! Alright mga warpare, mga Bisaya sa Tibok Kalibutan, dagay ka salamat sa iyong suporta. O karon na introduce ni kining Dry Max Capsule o kining Dry Max Coffee Mix! alright, kini siyang Dry Max Capsule o Dry Max Coffee Mix na mapalit niyo sa Shopee o Lazada. Yes. So, sa Shopee, mabutang niyo ang promo code diri sa iyong coffee. Mao na siya, ang ibutang niyo para maka-discount mo o Yes. i-add to cart niyo. O sa Shopee, mao po siya ang promo code, mao na siya. So, ayaw mo kalimot para namoy O, discount. i-add to cart niyo sa Shopee na yun para maka-discount mo. O, naaputi link, ibutang ka na sa comment section or sa description ka na sa Lazada. mapalit Lazada. ninyo. So, mao rin yung mapalit kini Dry Max Capsule, epektibo yung ka na siya o ka nang nindot yung siya gamiton labi na sa labing-labing. Alright? Yes. O, kini siya ang Dry Max Coffee. Dry Max Coffee Oh, Mix! salamat yung tanan sa... Thank you for watching! Thank you for watching. Bye-bye! Bye-bye!